Hello guys! Welcome to my guys! Ay, uli. Hello guys! Hello mga kapulagit! Nandito na naman po tayo para i-challenge si Ermat. Wadyad tayo kwarto natan si Ermat, wadyad sala. Sa i-challenge tayo si kato, explain tayo na ani. Pero syempre, kailangan tayo kwarta no i-challenge. Kwarta sa Irungan. Diya ay supan challenge yan tayo eh. Naniningning yung pertay. Bale-bale awa. Maglitan, 2,000. So pinampinturad sa atan. Makapal awa. Siyempre, kopi mo lang. Magano, manano pa, magani kwarta ta kin. Siyempre, pambayar tayo Ermats. Magaman ng payag no, ang api kwarta, science challenge. Tapos, mangkarga tayo Irungan diya ay. Alagariya ka. So, ay alaman, nakaanak tilay kwarta, agagi ira, at ating ira. Yay ni. Posiblin, aga na challenge si Ermat saya. Ready mo lamay Irungan. Yay. Kulang laba la, pantawag si Ermat. Tawagan tila mo. Tawagan tila. Tawagan tila Ermat. Parang itong tawagan si Ermat. Gano'n. Aray! Aray! Me! Aray! Agay! May pakurnyasag! Aray! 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 Purayo! Lagay dya! Okay, nagkakawam! Kapo pa? Hindi, magano! I-challenge na kayo! Erong kay Jai! Nanunungin ay, ne? Tatawa si Ermat! Nervyos lang yan eh. Nangilo pa tali. Nervyos. Naniningning ay. On? I-challenge na kayo. Magano, ta-video yan. Ta-explain ko si kayo. Tan. Video yan. So, dyan laba, sugawaan. Ipakurinyas ko laba, ay, salasos. Sanyo, sangkatan. Yan eh. Man, gawa mo lang tampol, yung salasos. Magpayumaitan? Nagalay. Ayan, isang pato nyo. Ay, sus! At ang laba lang mula. Ay, mayumaitan na talaga. Gaputi lang tampol. Oh, Report talay ay. Ay. Sire, Mayumaitan. gaputi yung jay gawan game. Ito ay yung tampol. Din. Di tala lima yun. Oh, puram tagagatil na yung lima. Isang patangkutan. Para na tampol sa nasos. Salamat. Okay. Sigli na sampa iuya. Ay, okay. Okay. 200 like ko. Tak. 200 lang. Ay, pag ano, kapuli! Ano, masibate lima yun Siyempre. Ang kapoy, ang kapoy mas mayroon pa saya. Kina. Gawam lang sa libo. Ang gano. Pansapa kuya ikin. Ulo. Ulo yun? Oo. Sigurado kayo? Basta sa libo bala. 1,000. Oo. Sa libo ko kaya. Libo Ang gano. Ang gano natin duwaran. Alam nga na duwara, napasabay yun. Magano, manalo pa kami sa libo. Magano, wajay, wajang bag ko. Pero pag kumagano. Oo. Nalmok lami sa libo. Ready kila Kila. guys. Gamit ang dako no, ulo sa pansampa. Siya ni challenge da Oo. Sigat gini. Ano siguradon naalayo. Ditala. Itan. Oo. Sampa yun kasi. Oo. Ha? Api ganun kung maong. Penas nalaktan. Sa libo lahat talay. Hindi lang. Akitan. Siya ka lang muna tanga dison. Akin watang taloy. Dugalaya. Dugalami 300. Alalo kila.